Dili na, mga Dahil ama. Dahon jud di atong Kani mo na ito plato. Plato karon. Kani tambal ning tapulan kayo mang Unya. ugas. Ano, oy? May ni kay diretso ni lapay ni kuman ugason. Gusto mo plato gamiton. Ang hugas mo dapat. Tapulan man mo manghugas, na mag-agwanta mo Dahon dahon. taw aning balay ni ikaw manungan mo sa kanang Ay, gina mo kung duha diha. Sige na mo panggiaway. Sugo. Kung sugo. Parehang mo duha may mapili. Ka. Ngaon, ngaon, magilalis. Ilang mga bitaw bod. Dungog ko kanina sa tanan magilalis. Paghilom mo. Ay, salamat kay nakaluto nako. Ara. Manilhig sa kong dali-dali ay mga akon. Uy, Inday! Bangon na diha! Udto na oh! Udto na sige pagyapog katog. Manalang kog digamo dire. Manakog luto. Kamo, nangatog pa mo. Bangon na kay. Udto na. Pagdali na hugasin sa tong hugason na tubig kay mga unta. Pamahugasin ng plato gabi ira na. Hugasin na pagdali. Mga unta udto na. Uy, ba niyo eh? Ano yan ah? Ay, kapoy. Lagi makahulat manggunang hugason. Pag di ka manghugas, tuwa man yung pamuyo na bali magbuot. Manghinlo, wasay magbuot. Manghipos og dili wa may magbuot ato man kaugalingon. Unsa basad ni oy atong sugo atong sugot bantay lang jud bron ba. Mangaon yun mo dahon yung kanan kay tapulan kay mo manghugas karon. Unsa man na? Dahon? Ah! Dahon na tong gananan? Dahon lagi na tong plato. Abihan nasa na oy. Dili na mga Dahil ama. dahon jud di atong Kani mo na plato. itong plato karon. Kani tambal ning tapulan kayo mang hugas. Ano, oy? May ni kay diretso ra ni lapay ni kuman, wani hugason. Gusto mo plato gamiton. Ang hugas mo dapat. Tapulan man mo manghugas, na mag-agwanta mo dahon. Paghilom mo kung duha diha, sige na mo panggiaway. Sugo, kung sugot, parehang duha may mapili. Ngaon, sige, ngaon magilalis. Hilam, mga bitaw pod. Dungog ko kanina sa tanan magilalis. Paghilom mo.